Silas na. Good morning. So, okay na. Okay na, bilang ko ang rice. Alam po ta sa sudan. So, karon ay po ta sa itong sudanon. Kaya ang rice, hali naman itong paabot na maluto dito. Kung mapabot dito, maluto ta o sudanon. Kung mapabot ta sa pinabukalan nga tubig, para ani, diba tayo lamas. Sinunsa no, masagol yun. Masagol, sinunsa. Masagol, tagal, masagol yun. Kumakaon lang. Good morning ninyong tanan, atong tanan. Maayong buntag. Maayong buntag. Klase na gyud. Klase. Adlaw na sa klase. Adlaw sa klase. Para sa atong anak na usa ka buok. Ito include ng lunch box.